Konnichiwa, minasang. O genki desu ka? Welcome sa akong intermediate course niining akong channel. Hinapon tabay. Kung bag-o ka pa lang nagtuon og hinapon o ka limitado imong kasayuran sa Japanese particles, unsaon pag-conjugate og mga adjetivo or basic verb conjugation, ug unsaon pagporma og usa ka Japanese sentence, palihog reviewha una ang playlist sa atong basic course nga naglangkob sa lessons 1 hangtod 31 ug tan-awa ang video lesson nga imong gikinahanglan. Kung okay ra ka, pues ato nang sugdan. Hajime mashou! Nining atong bagong lesson, atong tukion unsaon pagpamalihog. Palihog buhatan ni, palihog buhatan na, gamit ang pattern nga te kudasai. Gamito na to ang te form sa verb og kabitan og kudasai. Adunay mga dili kaayo matinahoron nga version niini, sama sa te kure ug ang paggamit ra sa te form sa verb. Gigamit kini sa mga mas taas ngadto sa mga ubos kanila ug pwede po ni gamiton sa imong kapamilya o sa mga suod nga mga higala. Kining lisona motutok sa polite form ang te kudasai. Ang literal nga pasabot sa kudasai kay palihog og buhat para kanako. Kining lisona dili motuki sa pagpamalihog og butang ang noun wo kudasai nga ato nang gituki sa leksyon 10. Kung nahinomdom ka sa napo ka basic verb conjugations, ang pagpamalihog mo gamit sa te form sa verb. Sama sa atong mga miaging lesson, atong rebihon og kadiyot unsaon paghimo sa te form. Adunay tuto kadagkong kategorya sa Japanese verbs. Ang category 1 o root-dropping verbs, ang category 2 o mga last hiragana changing verbs, ug ang category 3 o mga irregular verbs. Para sa detalyadong pag-eksplikar, sa unsaon pagbuhat sa basic verb conjugations, palihog tan-awa og balik ang leksyon 26 hangtod 30 sa atong Cebuano playlist. Ato pong gamiton ang mga verbs ni ining mga leksyon sa atong mga ehemplo dire. Ug alang sa kasayuran bahin sa basic Japanese sentence construction, palihog reviewha ang leksyon parte sa mga particles sa leksyon 22 hasta 24. Paghimo sa te form gikan sa usa ka root-dropping verb, taktakon ang ru og kabitan og te. Pangalitan, taberu, mukaon. Mahimong, tabete, nga mao'y te form niini. Para sa mga last hiragana changing verbs, ang katapusang hiragana sa dictionary form sa verb dili taktakon apan usbon kini. Kini ang siyam ka klase nga endings: kugusu, bumunu, ru-tsu-u. Paghimo sa te form, ang ku mahimong ite, ang gu mahimong ide, ang su ngadto sa shite, ang bumunu mahimong nde, ug ang ru-tsu-u ngadto sa utte. Ato rang timan-an ang klase sa ending ug maunsa kini ini-conjugate ngadto sa te form. Para sa 5 ka irregular verbs, gamito nato sa pagpamalihog ang kining tulo: suru, kuru, ug iku. Ang aru ug da dili magamit. Ang te form sa suru kay shite, ang sa kuru kay kite, ug ang te form sa iku kay itte. Para sa atong mga ehemplo, mogamit ta og mga verbs nga gikan sa tulo ka dagkong kategorya. Ang sentence, palihog pagdali og kaon. Ang mukaon kay taberu nga usa ka root-dropping verb. Sa hinapon, hayaku tabete kudasai. Hayaku tabete kudasai. Ang hayaku usa ka adverb nga gikan sa adjetibo nga hayay nga pasabot dali. Pag-review unsaon paghimo og adverbio gikan sa adjetibo, palihog og tan-aw sa leksyon 18 sa atong Cebuano playlist. Palihog tan-awa ni ang mutan-aw kay miru. Sa hinapon, koreo mite kudasai. Koreo mite kudasai. Ang wo nga gigamit para sa kore kay nag-indikar og direct object particle nga motubag sa pangutana unsa man sa atong verb. Tan-aw og unsa kini koreo. Pag-review unsaon paggamit sa mga particles, tan-awa ang leksyon 22 hasta 24 sa atong Cebuano playlist. Karon mogamit na ta og mga category 2 verbs. Ang atong sentence, palihog pangutana sa maestro. Ang mangutana kay kiku. Sa hinapon, sensei ni kite kudasai. Sensei ni kite kudasai.
Palihog og istorya kang Miss Suzuki. Ang mo istorya kay hanasu. Sa hinapon, Suzuki-san to hanashite kudasai. Suzuki-san to hanashite kudasai. Palihog og inom sa gatas. Ang mo inom kay nomu. Sa hinapon, gyunyu wo nonde kudasai. Gyunyu wo nonde kudasai. Palihog og basa sa libro. Ang mobasa kay yomu. Sa hinapon, hon wo yonde kudasai. Hon wo yonde kudasai. Palihog og pauli. Ang muuli kay kairu. Sa hinapon, kaite kudasai. Kaite kudasai. Karon mo gamit na ta og mga irregular verbs. Ang atong sentence, palihog og ari sa parte. Ang moari kay kuru. Sa hinapon, pati ni kite kudasai. Pati ni kite kudasai. Palihog og adto sa Japan. Ang moadto kay iku. Sa hinapon, nihon ni itte kudasai. Nihon ni itte kudasai. Palihog og tuon og maayo. Ang motuon kay benkyou suru. Niining compound verb, ang suru maoy atong i-conjugate. Ang maayo kay yoku. Sa hinapon, yoku benkyou shite kudasai. Yoku benkyou shite kudasai. Karon atong praktison atong mga nakatunan paagis paghubad sa atong mga sentences ngadto sa hinapon. Gisuwat ang hinapon ilawom sa pulong aron dali ra nimong mahubad. Ang pirmirong sentence, palihog og abre sa bintana. Sa hinapon, mado akete kudasai. Mado akete kudasai. Pag human nimong basa sa libro, palihog og uli niini. Sa hinapon, hon wo yonde kara kaishite kudasai. Hon wo yonde kara kaishite kudasai. Palihog og trabaho pag human sa eskwelahan. Gakkou no ato de hataraite kudasai. Gakkou no ato de hataraite kudasai. Karon, hubaran ning mga hinapon nga sentences ngadtos Binisaya. Adunay English translation ilawom sa poong nga hinapon aron sayon ra nimo hubaron. Ang sentence, hiru gohan no mae ni oyoide kudasai. Hiru gohan no mae ni oyoide kudasai. Palihog og langoy sa di pa ang paniudto. Ang sunod, kokuban wo keshite kudasai. Kokuban wo keshite kudasai. Palihog og papas sa blackboard. Ang sunod, suki na kuruma wo erande kudasai. Suki na kuruma wo erande kudasai. Palihog og pili sa auto nga imong ganahan. Padayon ta ang sunod nga sentence. Koko no hon to zashi o yonde kudasai. Koko no hon to zashi o yonde kudasai. Palihog og basa sa mga libro og magasin dire. Sunod. Jikan ga mada aru kara mo ikkyoku o utatte kudasai. Jikan ga mada aru kara mo ikkyoku o utatte kudasai. Tungod kay aduna pay panahon, palihog og kanta pa og usa ka kanta. Ang sunod, jibun no ranchi o tsukutte kudasai. Jibun no ranchi o tsukutte kudasai. Palihog og himo sa imong kaugalingong paniudto. Sama sa atong gisgutan sa leksyon 18, ang verb nga suru nga pasabot mo buhat kay gamit kaayo ni labi na kung ikombinasyon ni og usa ka adverbio. Pwede ka mohimo og mga hangyo sama sa palihog buhata ingon ani, palihog buhata ingon ana. Gamit sa pagsulti og nani shite kudasai. Karon hubaran ning mga hinapon nga sentence ngadtos Binisaya. Koreo okiku shite kudasai. Koreo okiku shite kudasai. Palihog padak-a kini. Sunod. Kono tsukue o kirei ni shite kudasai. Kono tsukue o kirei ni shite kudasai. Palihog ilimpyo ning lamisaha. Sunod. Shiji o kantan ni shite kudasai. Shiji o kantan ni shite kudasai.
Palihog sayo na og himo ang instruction. Karon palihog og hubad ni ining mga sunod nga mga sentences ngadto sa hinapon. Palihog og huwat diri. Karon gamita ang kure imbis kudasay. Akong gibrackets ang palihog kay ang kure dili manggod kaayo ni polite og nahog nagsugo. Sa hinapon, kokode matte kure. Kokode matte kure. Palihog og adto sa banyo. Karon, kure gihapon gamita. Sa hinapon, toire ni itte kure. Toire ni itte kure. Palihog og practice og hinapon diri kanako. Karon palihog og gamit sa te form lang. Sa hinapon, bokuto nihongo renshū shite. Bokuto nihongo renshū shite. Isip pagsuma sa atong nakatunan ining lesona, atong gitukay unsaon pagpamalihog. Inig pagpamalihog, atong gamiton ang formula nga te kudasay. Ang te form sa verb unya sumpayan og kudasay. Ang te kudasay adunay mga version nga dili kaayo matinahuron. Ang usa mao ang te kure ug ang ikaduha ang pagsulti sa te form lamang. Gamiton kini sila sa usa ka taas og rangko ngadtos mas ubos kaniya. Og pwede pod ni gamiton sa mga isig ka pamilya o kahasuod nga amigo-amiga. Apan isip usa ka foreigner sa Japan, mas maayo gamiton ang polite nga te kudasay. Di kagyud masayop ni ini. Og diri na human ang atong leksyon parte sa unsaon pagpamalihog. Hinaot daghang kag nakatunan og nagpaabot ko kanimo sa atong sunod nga video lesson nga bahin sa paghimo og mga negative requests. Palihog ayaw og o naide kudasay. Daghang salamat, Otsukare sama deshita. Kung arisgado kagyud makat-on og hinapon, importante kaayo nga mag-practice adlaw-adlaw. Gahinan gyud nimo og panahon. Kung nagsakay kas jeepney, naghuwat sa traffic, patubang sa trabaho og naglingkod ra kasakyanan o kaha break time nimo sa trabaho, balik-balikin ig paminaw og tan-aw ang mga training videos. Tungod kay dili nako matudlo ang tanan, kinahanglan palangbuang imong bokabularyo gamit ang libro, internet o app. Aduna ko'y link sa usa ka website nga adunay 2,000 essential Japanese words nga akong ibutang sa ubos. Ang akong video series giplano ni para lig-on ang imong pundasyon sa pag-estudyo sa hinapon. Kaya og kalimti pag-like, share ug subscribe. Nihongo no benkyo ni gambatte kudasai. Otsukare sama deshita.